May adlaw diya sa imo, no? Karong adlaw ato na i-discuss ang ganang mga tao nga magpost sa social media kanang concern kay sa ilahang lawas nga na problema sila kay tungod quarantine. Wayable ang gym. Nang sila nga ang gains kay mo mawag tang ang gains kay wala na mo gym. Nakantang ba wala ko to gym. Kibaw ka. Daghan kay pamaagi nga dili lang mawag tang yung games, dili ram na gym. Kuan di ka. Pero ang kaniyang pagtudlo sa imuha, dala ni tabang sa imong ginikanan. Ningon nga alsar ka, way maka-benefit lain kun imong gawalingon ra. Siya workout / household chores. Tabang mo sa balay, mura ka you're hitting 2 birds in 1 stone. Diba? Kung mali pa magyaw-yaw nga mo anan mo. Sige mo lang kag alsa-alsa yaw kay natabang sa kuha. Karon dili na makayanay mama sa imo ang papa. Kay ikaw nga nam kay gibuhat. So karon tudloan na mo. Kay kaniya tong buhaton nga workout dili sa nimong nga full body workout. Muram sa daggat kantigo jud kay ba. So atong gamiton kay PPL. Unsa man ang PPL? Push pull legs. Di man maayo sa nungano nimo kay basi mo kubol buga. Ang una nimong kinahanglan kay kanni. Kaila mo unsa ni? Kaila ka. Kanni better duster ni. Mangita ang mga suok sa ubo sa inyo ha. Panalitan anang ubo sa inyo hang TV. Kundi abol ba sa inyong computer table. O ganang ubo ba sa inyong dining. Saom nini mo. Mura mo posisyon. Igana ni mo. Pa, datan na. Kau malah pika sad. Pika sad. Tawa sad pwede mo mahay. Kan na puli-puliho na nimo. Asa maigo na. Duha igo na. Imong triceps ug imong chest. Awasa. Unsa lang sa dalain pwede gamit? Kani. Pwede nimo gamiton na sad. Kundi kay unsa mga heavy objects nga nasa inyo ha. Unsa imong buhaton na nila? Kanila. Imong buhaton na imo na sahon, dili nimo naon. Imo na naon na dili na activate kayong shoulder. Lahi man nga muscle part na maigo na. Naon na. Nabalalitan, suong ka, dili ka malanay, suong. Hindi mo na yan na. Mo na yan na. Ano sa'yo na-activate o? Oh? Activate yun? Activate yung shoulder? Yung shoulder o? Ikatulo ni mo nga pwede na mong gamiton. Ika ni mga hinangir ka ng padok. Mas maayo ka ng tabangan ni mong mama ka ng niguman ni aglabak. Basa-basa, bakay bukat-bukat. Ngun ba yung nakakasbalay, di ka mag-ilis. So dagang nagbulingon. Kay pagsingot ba dito kay inir ng road, so kan ni agi po ni pagtabang ni sumingkanan. So ang man mo. Kan na mga high da. Mo ana man ka na. Di ba? Kabantay ka. Kabantay ka na imong iyan na imong kwan. Para ka nag shoulder press di. Imong nang iisaw. Aw imong isaw. Ikaw sa. So kan na siya pamaagi po na siya nga makatabang. So kanto siya. Mao to siya mga sample nga pamaagi. Adili mawagtang imong gains. Unya makatabang ba si mong mama. Na tuot don og demonstrate karon nga vlog kay lagi basi niya mahibong ko di mong mama nga nabut-an na kamaayo ba. Ana ba good shot kamayo. Ana na para di magduda po si imong nalihukan ba. Di tingan na ba ya. Sunod na sad ato sa itakol ang pool na sad. Para sa murag nasa program kuno hay ba sa ato ang pagbang-limpyo / workout ay yag nalingaw mo kung naa mo likat-unan nga pwede ninyo ibahagi po sa inyong magkaubahan sa kayo nga mag-workout mapurong may lawas aw na diya